hangtod sa 5 ako ning basahon. Kung naamoy Biblia ubani kuyogi ko dugang niko sa pagbasa. Ang tinuod nga Kristohano no na gyud Biblia masilpon man og di papel nga Biblia importante gibasa nimo. Kay kung Kristohanon ka nga wa kay basa-basa ni maminaw sa Biblia ang mensahe sa Ginoo kagabi ang imong pagpangalagad muraragdag duhal-duhal. Ayaw ulog-ulogi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga nangalagad ka sa Dios. Kay ang tinuod nga tao nga nangalagad sa Dios batan-on man ka, minyo man ka. Ang tinuod nga nangalagad sa Dios seryoso. Seryoso. Dili kay magtiaw-tiaw. Kano sa man ka magseryoso adto na kaskahon? Seryoso gyud tong kaskahon, wa na may tingog. Perting seryoso ha. Salmo 100 versikulo 1 hangtod sa 5. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya nga nagbuhat kanato o kita iyaha. Kita iyang katawhan o iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya didto. Pasalamati o dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkama tinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Daghang mga mensahe nga gusto sa Dios nga imong masabtan. Sa bersikulo 5, mulungtad ang iyang gugma. Ang tanan may imong mulungtad. Kung doon na may gugma-gugma diri sa kalibutan, way laing mulungtad ang gugma ra samahan. Kung ikaw na akay gugma nga gikan sa amahan, that is the first fruit of the Holy Spirit. Sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22, ang unang gilitok ipamulong gisulat ni Apostol Pablo, walay lain ang bungas balang espiritu gugma. Dunay siyam o kanang siyam kinahanglan na agyuna nimo. Dili pwede nga walo ray imuha. Kay sa panahon nga kasukan ka, masukosad ka. Wa kay pagpugong, dili na maayo nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon kabalong mo pugong. Usas mga ideya aron makapugong ka, layo sa mga pagsulay. Ilayo ang imong kaugalingon sa matentasyon. Kung singkahan ka, palayo sa mga musingka nimo. Nabuhat ba na nato? Na kung musingka mga kaigsunan, musingka masa. Muna ang kasagaran makasa. Dinhi sa bersikulo 5 na ay giingon diha pagka matinud-anon. Amen ba? Matinud-anon ang Dios. Apan kinsa man nga tao, kinsa man nga Kristohanon makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kakuyaw, sa panahon sa mga katalagman, sa panahon sa mga kalisdanan o sa bisan unsang mga sitwasyon sa kalibutan, kinsa man ang makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ang Biblia nagsulti katong taong matinud-anon kaniya. Salmo 18:25, this is a prayer of David. Ingon siya, o Ginoo, matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo ug maayo ka ni atong hingpit. Kung hingpit ang imong gugma sa Dios, kung hingpit ang imong pagtuo sa Dios, kung hingpit ang imong pag-alagad sa Dios, hinumdumi ang pagkamaayo sa Dios kanunay mag-uban nimo. Amen. Hinumdumi ang atong tema. Inay mo tapad, hinumdumi ang atong tema. Ayaw tuguti nga hinigkaon ni mugbaka malimot lang kas tema. Unya maghisgot gani tag pasalamat mga igsoon, celebration, kasagaran mga igsoon kay ako mutong ana gyud ko ha. Naanas akong kasing-kasing.
Mura kog kana bang surveillance, unsa may surveillance? Mura bitaw kanang kusog kaing maniid. Kay kung di ko kusog maniid, di ko kanti kong mutudlo. Wa ko ikatudlo kung di ko maniid. Kung di wa ko ikatudlo, kabalo kung wa ko'y nakatunan. Hinumdumi kung musimba ka nga di ka kabalong maniid. Unsaon nimo pagkasiguro nga nakakaton ka? Kasagaran sa mga selebrasyon, mga kaigsuonan, nga ako ang maadtuan ang mga anniversary, mga Thanksgiving, mapabuhol, mapanigros, even sa Cebu. Kasagaran mga kaigsuonan, ang mga tao ang hisgutan ang kaon. Ang pangutana, ang kaon. Wingon lang pila ka bukbaboy giihaw. Ipanugid ang grabe dito. 25 ka baboy ang gihaw. Grabe dito. Ang pagpasalamat or thanksgiving kasagaran nakapokus sa unsay giihaw. Mura ba og nagkuntisanay ang matagsibahan about pagpasalamat. Ug mausan nay kasagaran nga madunggan nimo sa mga simbahan. Nawa ang mensahe sa pulong pagpasalamat mahinungdan gipukaw ta og pukawon ta sa Dios karon. Unsa gyud di ay ang pagpasalamat nganong mihatod siya sa pulong nga pagdasig kanato bansaya. Unsa man ang pulong pansaya? Kinahanglan triningon nato atong kaugalingon sa pagpasalamat sa Dios. Kung moingon ta training mga kaigsuonan, ayaw tuguti nga ang laing tao mo'y mutrini mo sa pagpasalamat. Kay kung laing tao ang mutrini mo, kung di ka kasod, siya mo'y imong mahayan. Kung di ka dawaton, siya mo'y imong mahayan. Si Pastor Mangod, ang hunimot, wa mo guni ako tudlui. Maubitaw nang ang minsay karon, bansaya ang imong kaugalingon. Akong kaugalingon, akong bansayon sa pagpasalamat sa Ginoo. Amen ba? Ang pagbansay mga kaigsuonan dili na sayon. Doon na kay gitinguha nga promotion. Kung magbansay lang ka, mag-ensayo lang ka, mag-practice lang ka, nga wala kay tumong sa kinabuhi, pero ting kapuyang imong pagbansay, wa man di ay tumong. Dunay mensahe ang Dios nga nung gidasig ta. Dunay tulo ka mga pangutana, mga kaigsuonan nga ato karong tipigan. Unsay atong buhaton? Unsay imong buhaton? Unsay akong buhaton sa pagpasalamat sa Dios? Pulong pagpasalamat, unsa bay imong nakitaan nga angay nimong buhaton sa pagpasalamat sa Dios? Mga igsuon kos Ginoo, gipakita sa Dios diha sa Biblia o gibilin niya ang gusto sa Dios nga atong makatunan ug angay natong bansayon samtang napatas kalibutan sa panahon nga kita magpasalamat sa Dios. Ang nakabasa diha sa libro sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 17 mga kaigsuonan, kung imong lantawon diha sa kapitulo 17 sa Lucas mga kaigsuonan, dunay napulo ka mga taong sanlahon. Hello. Onya sa diha nga nakakita sila ni Hesus, miingon sila, Hesus, kaluy kami. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang napulo ka sanglahon giayo ni Jesus. Hello, kisay nakabasa mo, praise the Lord. Giayo ni Jesus ang sanlahon, sakit na dili maayo sa doktor. Dunay sakit ang tao nga dili makitaan sa mata sa tao o bisan unsang klase nga kaymanan sa kalibutan. Kanang sakit sa huna-huna.
nga bisag ipahiyuman ra ka lain na ang imong hunahuna kani gabugal-bugal na gini. Ipahiyuman lang gani ka kay gusto siya nga inigpahiyom niya mupahiyom ka na may sakit ang imong hunahuna kani murag nagkasaway guni. Kabantay mo ganang naay mga taong daghag sakit og nahuna nga ang bana madugay ra. Kay nga naman na ay nagpatambag mo ana ding asawa. Asa na pud kay ning pagtawhana. Bantay ra gyud na ikikaringking. Dautan na kay gunahuna. Sakit na sa sunahuna. Dili na maayo sa doktor. Maubitaw nang ang doktor miingon dayon ang pasyente ang pamilya sa pasyente unya dok unsa may tambal ana dok ay rag kabalaka na ma'am kay siya ray makaayo. Kabantay mo dunay mga doktor nga ingnon ra ang pasyente ikaw ray moayo ana naaranas imong nahuna sa inan ka pahiyuman ka unya ang imong nahuna dautan na. Kabalo ba mo ang Dios nga ato ang giday karon makaayo bisan sa sakit sa unahuna. Tuo ba ka? Dunay sakit sa unahuna nga bisag unsa ka maayo nga buhaton sa imong isikataw or buhaton nimo ang tawo nga dunay sakit sa unahuna bati gyud nang imong gibuhat. Ihatag ko no ang inyong unahuna sa inyong unahuna. Unsa may iyong unahuna? Mutaas na po ning waliha. Kung mahatag ra gyud nato tong hunahuna sa Dios, ayuhon niya og mahimong maayo ang atong hunahuna. Dautan man ang mga hunahuna sa uban, apan ang imong hunahuna maayo ang Dios. Maayo ang Dios. Maayo ang Dios kanako. Maayo ang Dios kanimo. Anuman maayo natong hunahuna. Di na ta kakita og dautang hunahuna. Human ani nga pagdaig pagpasalamat sa Dios, muuli ta nga madaugon, muuli ta nga mabag-o ang atong nauna. Og sa diha mga kaigsuonan nga naayo ang napulo ka sanlahon. Ikaw ug ako daghang dapit sa kinabuhi nga giayo ta. Amen. Kung hisgot lag ilimnon dito ko sa kaluukan, di ko katulog ug di ko kainom og beer. Tulo ka kaha doon ako'y kay salesman sa Coca-Cola sa Unas Cavite. Tulo ka kaha tulumi mahurta mo na ko sa kaadlaw katong Winston pula maubita ng about bisyo kung muingon ang tao di ko kabiya pastor but na kay walay tao nga dili walay tao nga dili kabiya sa bisyo kung isurinder niya ang tanan sa Ginoo. Giayo ang tanan. Ang imuhang panudlanan giayo. Amen ba? Amen. Imong financial giayo ni Lord. Imong lawas, imuhang mentality, imuhang physical giayo ni Lord. Ang pangutana, tanan ba nga giayo nagpasalamat sa Ginoo? Hello. Tan-awon kuno nato kanang unang pangutana, unsa may angay natong buhaton, unsa may imong buhaton, unsa may akong ug atong buhaton sa pagpasalamat di ay sa Ginoo. Kana mo ingon tanga, thank you Lord. Kana mo rag pinalami gud kaayo ba? Or thank you Lord. Unsa man kini gipakita diha sa Lucas 17:17. Akong basahon sa Biblia Lucas 17, mas maayo tong naay tigbasa unta. I'm sorry. Tigbasa. There is 17. Unya miingon si Hesus. Kisay miingon si Hesus. Dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Wow.
Nganuman ang napulo kasanlahon mga igsoon, ang usaray ning balik. Hello. Diha sa versikulo 14, okay, ingon dinhi, nakita sila ni Hesus o giingnan, lakaw o pahiling kamo sa mga pare. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayos sila. Ang usa kanila, pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Asa inyong tingog? Ang tanan may praise the Lord. Wow, ito pagpakat ang Dios. Doon na tayo tingog. Munang mga pagdaig, mga kaigsunan, kusgon. Amen. Kaganina, wag yung kumo kusog kay ako ara pong gikuha ang mic sa ako ang cellphone. Unang akong gisinggit diha sa akong kasing-kasing. Diba? Pwede na, no? Singgit sa kasing-kasing. Wow. Nyaingon din ang usaka tao nga sanlahon nga nakabatikod siya nga naayo, versikulo 16, ingon siya, mihapa siya sa tiilan ni Hesus o nagpasalamat siya. Unsa day angay natong buhaton kung magpasalamat ha? Ang pulong paghapa kabalo mo unsa? Taas kayo nga respeto. Hello? Taas, lapad, habog nga respeto nga gihatag para sa Ginoo. Ang pangutana, imo ba nang nabuhat sa imong pagkakristohano? Ang kasagaran mga kaigsuonan, ang simbahan, mao ang mga tao nga mao kita nga nagtuo. Pamalandungi go, daghan kaayo nga labi na kung kita ang host, kulang tagtulog, kulang tagpahulay. Unya dunay mga panahon nga kanang kapoy na ingisi. Kasuway mo og kanang kapoy nga ingisi? Wa mo kasuway? Kanang kapoy nga magmugot. Ako kasuway ko mga kaigsuonan nga kapoy di ay kining magngisi. First time ko nga giimbitar dito sa Bohol, kusog ka itong Love Radio sa una. Imbitar ko dito sa Bohol. Pag-abot dito kay ang ilahang tanaw sa kuha, artista ko sa radyo. Kay naamang ko sa radyo sa FM station sa 97.9 Love Radio Cebu, commercial nga FM station. Pag-abot dito sa Bohol mga kaigsuonan, perti daghanang tao nga nag-atang asa man Pastor Gideon kadako kay kog tingog unya isog kay kumusulti sa radyo sa kadlukan. Paglantaw niya, uy gamay man. Ila kong gikugos-kugos niya daghan gikugos gyud ko og mga pastor mga kaigsuonan niya kanang ila kong gibidyuhan na ahat kog ngisi. Five minutes, 10 minutes, 20 minutes, usa ka oras nga ngisi, perting ang laya na diri. Tinuod yun na, matod pa ni Pastor Kim, tinuod yun na. Nisod kog si ara kong gihilot-hilot kay mura ni anglay. Labi na kong hosta sa Thanksgiving, kuang gyud sakripisyo. Pero dili gusto ang Dios nga unsa man ta kahago, unsa man ta kakapoy, wala man tay pahulay, ilabi na ang kusina. Mayong hapon taga-kusina. Taga-kusina. Ato pakpakan si Lord taga-kusina. Labi na sa taga-kusina mga kaigsuonan, hagko kayo na. Gikan pagunas pagpangandam og kahoy, pagpangandam og tubig, unya paglimpyo sa atong kanon karon, sudan nga atong tilawan karon, pero tinang hagua. Pero dili gusto ang Dios kung nahago man ka, mahimong babag aron dili ka kapaubos niya. Hallelujah. Dili na mo'y rason aron moingon ka nga wa ko kabati sa presensya. Gusto sa Dios kung unsa man ang imong nahaguan karon, grabe man kahago ang imong pisikal, ang imong kasing-kasing ihatag ni Lord.
Jeremias 17:10. Ang Ginoo nga atong ilagaran, mususi sa atong nauna, muusisa sa atong kasing-kasing. Siya nga Dios nga muganti sa matag binuhatan. Kung sa atong pagbuhat ni ining tanan, ato ba siyang gidayeg? Ato ba siyang gipasalamatan? Kay dunay mga panahon, mga kaigsuonan, ang tao mo simba magbagulbol, taasa po na ng waliya. Perti pang tulugan to pay ugma no, daghanang kwenta ko na. Pero kung tanaw nimo, paminaw nimo ang mensahe, nakasintro na sa tinuod nga kaluwasan. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang usa ka tawo nga nagdaig sa Dios uban sa makusog nga tingog, mihapa siya. Makaingon ta ba nga haom kayo ang gibuhat sa mga Muslim? Unsa kaha sa gibuhat sa mga Kristohanon kung mag-Thanksgiving? Hello? Kabalo ba mo mga igsuon sa mga Hudyo? Kung musud sila sa wall, kanang naasa bungbong nga simba nila ang Dios. Inig paingon sila sa wall mga igsoon, sa bungbong. Di yun na sila mulingi. Bisag sitsitan pa na sila. Unya kung mubiya sila diha sa presensya sa Ginoo, mag-inatras na sila. Di yun na sila mulingi. Pero unsa kahata, wa pa gani sitsit, naluto na. Wa pa may sitsit. Musimbang nga nitaron sa pagpasalamat sa Ginoo. Atong isintro ang iyang presensya. Atong sintrohon ang iyang presensya. Amen ba? Ingon siya dinhi, mihapa siya mga kaigsuonan. Imong tan-awon diha, mihapa ang tanan mayong mihapa. Grabe. Ang tao di ay mga kaigsuonan nga pasalamat sa Dios, ang iyang buhaton, muduol siya sa Ginoo. Muduol tas Ginoo aron sa pagpakita nga gamahanan siya, milagroso siya, nga sa tibok tuig gikan sa atong pagtikang sa pagpangalagad, daghan man nga mga bati nga atong nasinatian, apan labaw gayon ang pagkamaayo sa Dios nga atong nasaksihan. Nakasaksi batas pagkamaayo sa Dios. Kay kung labaw ang atong nasaksihan sa pagkamaayo sa Dios, ang tanang bati mawagtang, mupuli ang mga pagdaig pagpasalamat sa Dios. Ug mopaduol ta uban sa taas nga respeto. Mao bitaw nang inigsimba nato, magpanindot ta, dili lang sa gawas. Hello? Dili kay musimba mga igsoon magkisi-kisi. Matubang ka sa Dios, magkisi-kisi. Dili lang sa bisti. Dili gusto ang Dios nga moatubang ta. Daghang buslot ang atong binuhatan. Dili gusto ang Dios nga muatubang ta, daghang buslot ang atong hunauna. Gusto sa Dios nga putli ang atong hunauna kasing-kasing. Amen. Ikaduha nga pangutana mga kaigsuonan, kung imong lantawon, asa nato himuon ang pagpasalamat? Hello. Asa nato himuon ang pagpasalamat? Ganina unsay buhaton nimo sa pagpasalamat? Una, muduol ka sa Dios. Ayaw duol sa sugalan. Ayaw duol sa tarian. Ang uban magpasalamat, mag-birthday, magpatari. Ang uban magpasalamat, mag-birthday, kay nagpasalamat, kay nag-birthday siya, magpainom. Unya mo sangpit, Lord, labi na kung dunay mga trahedya, Lord,
Pero naa pa ganay kwarta, Brad, inom Brad. Ingon ang mensahe sa Ginoo, ayaw bugal-bugal sa pagpangalagan. Ayaw bugal-bugali ang imong pagpangalagan. Amen ba? Asa buhaton ang pagpasalamat sa Dios, dili sa kalibutan. Amen. Ang uban mag-birthday o magselebrar sa ilahang kuaning kanabitang anniversary, muadto dayon sa beach, muadto dayon sa mga nagkalain mga lugar, kaadto nila himuon ang ilahang kasaulugan sa ilahang pagminyo nya, i-post dayon sa social media. Ang ubang pong mga Kristiyano maglaway, nindutan nila, no? Asa himuon ang pagpasalamat? Adto himuon diha sa presensya sa Ginoo. Himua ang pagpasalamat nga naa ang presensya sa Ginoo. Hello. Now, diha sa pagpasalamat mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ingon diha sa ato ang ibasa diha sa Salmo 100. Unsay giingon? Sulod kamo sa iyang templo. Sulod kamo sa iyang simbahan. Sulod kamo sa iyang puloy-anan, a house of prayer. Muna niyo ng misahe kagabi, dili maayo nga kinihimong hayhayan. Hello. Kinahanglan magpabili ni siyang limpyo. Amen. Sulod kamo sa iyang puloy-anan aron mga tulog mo. Sulod gani tagsimbahan dili aron ngatulog. Kung naay sakit nga insomnia, kasagaran ra ba mawagtang insomnia kung anak simbahan? Magbalik-balik og simba, unya maingon ang pastor nga salamat kaayo brad. Nakamatikod ko nga pila na ka Domingo na agyod ka. Pwede ba kang mo hatag og kadaugan? Unsa may imuhag yung rason nga nung nagsigi kag simba, pastor, na-bless yun ko kung mo simba. Abi ni mo pastor sa mua di ko katulog, pero sa panahon nga muwali ka perting duka. Perting duka, labi na kung kikan ka sa kaon, unya labi na hangin-hanginon. Nya na ang tingog po sa microphone mura kag duyan-duyanon. Tanawa imong tapadwa ba na magpiyong-piyong. Muanhay gani tagsimbahan, dili mutanaw ni bisan kinsa, kundili mudayeg lang kaniya. Amen. Ingon siya, sulod kamo siyang templo og dayga siya dito. Pasalamati siya dito. Diha sa balay ampuanan nato himuon ang mga pagdaig pagpasalamat. Amen. Pero naay mga tao, mga kaigsuonan, daghan na kay nadawat nga mga panalangin, daghan na mga nadawat nga mga kadaugan, pero daghan na mga pabor nga gihatag sa Ginoo. Ang nahitabo mga kaigsuonan mo ingon man, bisan asa na abitaw ang Ginoo. Simba tabra, idala ra ko sa ampo pastor, kay bisag asa na amang gyud ang Ginoo. Nadugay, nabisi na sa kalibutan, daghan na kaayog kwarta o kabtangan. Ang nahitabo mga igsoon, mo ni kasagaran. Bantay nga wa ka maapil sa kasagaran. Ang giingon mga kaigsuonan nga kasagaran sitwasyon maingon nga hangtod moabot na sa punto nga moingon gyud ang